Bible Commentary. Usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon mahitungod sa manakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa manakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios. Atong masayran dinhis sa tulumanon. Bible Commentary. Bible Commentary. Human races have trouble in mind. Nothing else but shameful things. But God has seen what is happening. Okay, daghang kay salamat ug maayong adlaw sa tanan nato nga mga kaigsoonang tigpaminaw. Nian usab kita sa atong usa ka taknang tulumanon sa paghatod sa mga kamatuoran diha sa atong mga palibot nga suki na kaayong nagsubaybay sa atong programa. Sa gihapon kini ang inyong igsong Judjak Diayedze nga nanghinaot diha sa matag usa ka dapit diin nahimutangan sa atong mga listener ug tigpaminaw ang taga-subaybay sa atong programa. Maayo gayud kaayong pagpaminaw. Labi na gyud sa atong makaigsoona mga paresiyo, pari, ug mga pastores, mga magbalantay nga diin atong gikahalubilo niadtong naglabay pang mga semana no nga sila nagrequest nga ila kunong paminawon ang ilang nadungog na sa una pa natong mga programa may tungod sa 144,000 nga gireserve sa Dios para luwason. Ila kunong paminawon matud pa nila kung mahimo pastor nga ibalik kuno kini sa pag-iri kay daghan kay silang nagpaminaw ato kining isgutan sa kanila nga dili baon niya mahimo nga kontrobersyal diha sa inyong madungog sa matag usa ka denominasyon kay mahisgutan man nato ang mga katarungang regalidad nga nakasulat dinhi sa Biblia. Ug matud pa nila dili kuno kontrobersyal o nakahatag og salungat silang pagpaminaw tungod kay idol nila ang tingog sa Bible Commentary. Mga nining mga taknaa atong ihatod ang mga katarungan nga mga positibo sumala din sa Biblia may tungod sa gidudahan o gisuspek sa mga katarungan sa atong makaigsunan nga ang 144,000 nga nakasulat din sa Biblia wala kuno dinhi sa kalibutan kung dili ato kuno kini sa langit ug ang 144,000 matud pa nila nga wala kuno kini mga babae kundi puros gyud kini mga lalaki. So ato kini i-clarify adto sa ato makaigsuonan para ilang masiyahan ang pagkakabot niini sa kahayag nga dokumento ug hamtong nga katarungan sa kamatuoran para masabtan nila nga ingon ba din ini. Kay kung atong isgutan ang kahayag sa katibuok kamatuoran, dili baya ang tanan gihatagan sa Dios og kaalam pagpanabot nga maoy maka-explain sa unod sa katarungan sa kahayag sa kamatuoran. Kung dili kung atong silipon ang mga nakasulat nga katarungan sa Dios dinhi sa Biblia, adunay usa lamang ka tawo nga gihatagan niini sa pagpanabot no. O mga ganing adinhi ko atong hisgutan din sa Biblia dinhi sa Pinadayag kapitulo 5 bersikulo 3 nga nag-ingon walay bisan usa sa langit nga nakasabot og dinhi sa yuta o sa ilawom sa yuta utod pa adunay usa lamang ka tawo ang gihatagan sa Dios sa pagpanabot niini ug mao siya ang maka-explain kay siya man ang nakasabot. Mao nga wala pud isulat og isulti og kinsa kining tawana ug asa dapit sa kalibutan basta kay liyon kini kaliwat ni David. So kun ato kining sabdon makaigsunan tigpaminaw napaka-kontrobersyal kini nga katarungan kay sa langit walay nakit-an nga usa ka tawo nga maka-explain or makasabot sa Biblia. Dinhi sa yuta ug sa ilawom sa yuta sa ilawom sa tubig wala gyud nakit-an no walay nakit-an apan adunay usa ka tawo nga gipasaligan nga siya ang maka-explain ang leon
nga kaliwat ni David. Kung nato ni sabton nga naunsa ba ni pagkaunsa nga ang tao di maka-explain pero ang mananap maka-explain man di ay, no? So ato kining gipasabot sa atong makaigsoon mga pari, mga parisiyo, mga pastores nga naminaw karon sa atong programa. Para kadtong nag-request nato nining moong tapiko. Aton ni siyang i-clarify ni nga sugilanon, documented din sa Biblia para manggod pagpahinumdom o pagpasabot o pagpahibalo sa tinuod ug hayag sa tibuok nga kamatuoran sa insaktong katarungan nga gipahinumdom ni Kristo Hesus sa unang mga adlaw nga iyang ipahinumdom kung muabot na siya ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Mo nga usas sa katarungan ini nga atong ilantad ang katarungan may tungod sa 144,000 nga gibansagan sa atong makaigsunan mga parisiyo, mga pastores ug mga kaigsunan natong katawhan sa kalibutan nga naa sa nagkalain-lain nga mga denominasyon. Nga matud pa nila kining 144,000 atua kuno kini sa langit, wala dinhi sa yuta. O kining 144,000 matud pa nila puros kini mga lalaki. Wala gyud kini siya'y babae o wala usab kini makasala o mahugawi sa mga babae. So mo kini ang description o explanation matud pa sa atong makaigsuonan. So ato kining gituman ang mga hangyo sa atong makaigsuonan nga matud pa nila, Pastor, pwede bang imong iiri ang katarungan sa tapiko nimo sa 144,000 nga himuong similyahon sa Dios? Pwede bang among paminawon pag-usab naghangyo kini sila? Ato maning mga amigo. Mga tungod kay kita nag-alagad man og naghatod sa kahayag diha sa natad sa publiko sa katawhan. Og nganong dili man, pwede. Ila maning request kay gusto silang mahayagan, makakat-on og lawom nga hayag nga katarungan sa kamatuoran, nganong dili man. Mga ato kining balikon. Kining gisgutan sa Dios din ning 144,000. Ang nagsulti nini si Kristo. Gisalig niya ngadto pagpadayag ni Juan Apostol sa isla sa Patmos ni adtong mga katuigan nga between sa 80 to 90 AD didto sa isla sa Patmos. Nga sumala pa kung atong sabton din ang pagkasulti nga ang kordero nakita matud pa din og mitanaw ako og ania karon diha sa bukid sa Sion. Ato gining isalaysay kini nga asitas makaigsunan tigpaminaw gikan sa pahayag, Revelation, Apokalipsis or pinadayag Kapitulo 14 versikulo 1 hangtod kini sa 4. Ato gining ilantad taas kaayo makaigsunan kini nga katarungan apan tungod lagi sa atong makaigsunan nga gi-idol gyud nila, gi-idolize nila ning atong programa, naghangyo sila. Mong ato kining ibalik, no? Matud pa din unya mitanaw ako og ania karon diha sa bukid sa Sion. Nagatindog ang kordero og uban kaniya ang usa kagatos og kapatan og 4,000. So 144,000. Batul ba din ka mga tao. Tao man ni makaigsunan tigpaminaw. Tao. Ang kordero nakita nga nagatindog sa bukid sa Sion. Batul ba din og kauban kaniya ang usa kagatos og kapatan og 4,000 katao. Tao gyud klaro kay makigsunan tigpaminaw 144,000 katao. Nga na nagbaton sa iyang ngalan og sa ngalan sa iyang amahan. Nga nahay sulat diha sa ilang mga agtang. Og nadungog nila ang maong mga tingog gikan sa langit sama sa dinaguok
sa daghang mga tubig ug sama sa dinaguok sa makusog nga dalugdog ang tingog nga akong nadungog sumala pa sa nagsulti nga si Juan apostol ni adtong panahon na nga maoy gikaistorya sa manulunda sa espiritus kamatuoran dinhi sa Biblia kung atong subaybayan napakaklaro makaigsunan ti paminaw. Ug akong nadungog sama sa tingog sa mga ngalpa nga managtukar sa ilang mga alpa ug sila na nag-awit sa usa ka bag-ong awit diha sa atubangan sa trono ug sa atubangan sa upat ka mga buhing binuhat. Buhi ini siyang binuhat, di ani siya sa yuta kay buhi mang binuhat. Ang tuwa sa langit wala man to'y lawas, dili to sila buhing binuhat. Kay ang buhi niya man ang sa atong kalibutan. Napakaklaro makiksunan tig paminaw. Og sa atubangan sa mga ansyano, og walay laing nakasabot sa maong awit. Gawas lamang sa usa ka gatos og kapatan og upat kalibo ka mga tao nga gilukat gikan sa yuta. Moingon ganit ta gilukat, gibawi, no? Sa ato pa nadumisan ni siya sa hugaw. Dili kay wala ni siya mahugawan, nadumisan sa hugaw. Ang hugaw sa kalibutan mao kining kasalanan. Gilukat 144,000 nga mga tao kauban sa kordero nga gilukat gikan sa yuta. Yan ada yuta ng langit makaigsunan tig paminaw. Gilukat gani gikan sa yuta, naagi na siya sa yuta. Mao kini sila ang wala mahugawi. Matud pa din wala sila mahugaw tungod sa mga babae. O kini nga mga kontrobersyal nga katarungan, mo kini ang gusto nila nga maipasabot kuno sa tingog sa Bible commentary. So ato kining ipasabot nila. Wala mahugawi sa mga babae. Sanglit mga maputli man sila. Mao kining sila ang nanagsunod sa kordero. Matod pa din Mao kini sila ang nanagsunod sa kordero bisan asa siya mulakaw. Kini sila gilukat gikan sa katawhan o tanawa. Niagi sa katawhan gilukat napakaklaro makigsuonan tig paminaw. Ingon nga inunahang mga bunga alang sa Dios ug alang sa kordero. So kining alang sa Dios ug alang sa kordero kung atong sabton dili nilayo sa giingon ni Kristo nga nakakita ka ba Pilipi kanako nakakita ka na Pilipi sa akong amahan kay ako ug ang akong amahan usa lamang kami. Ang amahan nagpuyo sa sulod nako ug ako anaa sa amahan. Bud gipasabot nga kining bukid sa Sion niining mga panahon na atong maaninaw nga ni ana ang bukid sa Sion gitug-an na sa Dios. O kining bukid sa Sion pagkakaron kining kordero naa na ni siya natunton na ilhan na dumduman na nga naa siya nagpuyo sa bukid sa Sion. O kining 144,000 katao tao man ni makaigsuonan tig paminaw. Basin mo ang iuntag kining 144,000 ka espiritu at tao man ni makaigsuonan tig paminaw. Asa man day ang tao mga kaigsuonan makaigsuonan tong pastor ug mga pari. Asa man day ang tao tuas sa langit sa kawanangan o niya sa atong kalibutan. Ato ko nung hunahunahon kini. Mao bitaw nga dinhi sa Biblia nag-ingon si Kristo dinhi sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 29. Nag-ingon siya nga pagtuon kamo sa mga pulong gikan kanako. Kinahanglan pa ba di ang tunan ang iyang mga pulong? Matud pa sa uban nga dili na kuno kinahanglan nga tunan pa unsa kanang nakasulat mao na gyud na. Nan si Kristo nag-ingon man nga pagtuon kamo sa mga pulong nga gikan kanako. So imong tunan. Nya usa man ni pagtuon i-research nato ni siya unsay buti pasabot, no? Mga dinhi sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 11 nag-ingon si Kristo nga kaninyo gihatag ang pagpakasabot o ang salabutan may tungod sa tinaguang kahulugan sa gingharian.
apan kanila wala kini ihatag. Kinsa may gitagaan ani o kinsa may wala tagae. Mo kini ang pinakalisod nato makigsunang tigpaminaw. Kining dili makasabot niini. Mao kini ang wala gitagaan sa Dios sa pagpanabot kaya dili sila makasabot. Kining nakasabot, maka-explain man siya. Mao kini ang gitagaan sa pagpanabot nga mao kana ang buot ipasabot. Napakaliwanag makigsunan. Kining 144,000 nga naa sa bukid sa Sion, kauban sa kordero, naagid na siya. Labi na ron nga panahon nga ang ilhanan nga mobalik si Kristo, nagpalibot na ang pag-iiringan sa tibuok nga kalibutan, nga dili matuis ug dili pwedeng usabon ug aware ang tanan katawhan sa tibuok nga kalibutan, nga mao'y ilhanan nga gisgutan ni Kristo sa unang mga adlaw, nga mao'y mahitabo kung muabot na siya. Naa naman ning palibot karon makigsunan. Tanang klaseng kalamidad, mga dilubyo, ug mga mondial war naa naman nagpalibot-libot. Mga katalagman nga kinaiyahan nga maoy gisgutan ni Kristo sa unang mga adlaw. Nga kun muabot na siya o kaha, dayon na siyang mailhan sa kalibutan nga naanag yun siya. Mahitabo pag-una kana nga mga ilhanan. Naa naman nagpasabot nga naa na diay ang kordero ug ang Dios. Mao nga kining 144,000 nga maoy gilatid o giplano sa Dios nga maoy luwason nga ibilin aning kalibutana inig-abot ni ining dakong katalagman nga katapusang hukom sa Dios aning kalibutana. Gitapok kini sa Dios ni ining mga taknaa. Musugot man ang kalibutan og dili, musugot man og dili. Organize na karon, hapit na mapuno ang 144,000. Hinuon sa bagay makaigsunan tigpaminaw na may atong kaigsunan nga gusto unta akong muapil diha pastor, gusto unta akong mumembro diha pastor, pero matud pa nimo na hapit na mapuno basig dili nako makaapil diha. Ayog yung painahinay diha. Kung pagpainahinay ka, alakansi ka. Nabitay uban nga og naay pista kusog ang mudagan makaabot lang sa kaon, unya kining kaluwasan nga labaw pa manis kaon magpahinahinay pakaangkaang diha. So abdik yun diha. So, maunig ingon din sa Biblia. Din sa Biblia sa Mateo Kapitulo 22, versikulo 14, nga daghan ang gitawag apan gamayra ang pilion. O unsa man ning pinili? Ang tibuok kalibutan karon makaigsunan tigpaminaw. Puno kini sa mga Kristiyanos nga mga tumutuo kang Kristo Hesus. Nga si Kristo Jesus lang yun kuno o gawas kaniya wala na kuno'y lain. Matud pa niya. Matud pa sa mga nagbabasa nga pabor sa sinulat ni Pablo o sinultihan ni Pablo. Wala niya kuno'y lain. Pero si Kristo Jesus nagsulti man inig kawala niya magpadala og lain nga manlalaban ang amahan nga dili tao ang ipadala kung dili Espiritu Santo sa kamatuoran gikan sa ilang Pinoyanan nga kanang gisgutag langit. Napakaliwanag. Unya pag-abot nila din sa yuta, ilang pangitaon ang nagkatag-katag nga mga karnero o mga katawhan sa Dios nga naa nahisulod diha sa lain-laing tinuuhan o denominasyon sa Kristiyanos nga relihiyon para organizon sa Dios dalohon sa bukid sa Sion kay ang kordero tuang managpuyo sa bukid sa Sion. Kauban niya ang 144,000. Nan sa pag-abot dinhi sa kordero sa espiritu sa kamatuoran, magkatawan tao na siya. Mao nga di na siya mapansin og mailhan, lisod na siyang tuuhan og dawaton. Mao nga kadtong motuon niya dalhon sa bukid sa Sion, apan limitado kini mangagsaunang tigpaminaw. 144,000 lamang nga nagdala sa ngalan sa kordero ug sa ngalan sa amahan. Sila lamang ang masayod ni anang mga adlaw ni adtong pagisgot ni Kristo sa unang mga adlaw. Sila lang ang masayod. Pero niining mga taknaa gipamatud-an sa tingog sa Bible commentary nga organized na kini kay kining mga tawhana karon gitagaan naman sa pangalan
sa bag-ong pangalan ni Kristo ug sa bag-ong pangalan sa iyang amahan niining mga taknaa nga tua sila magpuyo sa bukid sa Sion. Ug ang bukid sa Sion dili malihis ug dili katanggihan ug kabalibaran kay sumala sa dokumento dinhi sa Biblia may ilahanan nga tulo ka haliging bato sa bukid sa Sion dili minasa nga semento. Kung naa may nagpatuo og nanudlo karon nga nagmasa sila og tulopod ka haliging semento kay mao kuno ilang bukid sa Sion, wala man tay labot ana. Dili man abato. Ang semento kung imong Englisson cement. So lahi ang bato kinaiyahan nga gibuhat sa Dios. Ug tuwa kini siya sa amihanan nga dapit sa yuta sa saad sa kapulo-puluan sa dagat dapit sa silangan. Pinoy-anan sa kordero. Daghan ang nangutana nato kung gusto ba kuno sila pong makadumdum niini. Nganong dili good. Nga ang tanan mga tao, katawhan, aware man niini. Kung maminaw lang sa programa, sa Bible commentary o kaya magbasa sila sa mga kasulatan. Kaya naaman na sa mga kasulatan. Kining atong Biblia, di manilahi sa inyong mga Biblia, maura man ni atong Biblia. Parehas raman ni. Ang atong gisgutan sa pilanak ka mga gatos ka mga tapiko nga gihatod nato sa atong programa dinis kanginan. Poros yun niya sa Biblia gikuha. Og ang katumanan niini giorganize sa kordero pagkakaron mo sugot man ang kalibutan og dili. Mo kini ang tinuod. Unya kining 144,000 kay gilukat man gikan sa katawhan, gikan sa yuta. Asa mo di ang yuta niini makaigsunan tig paminaw naa sa kawanangan o ni asa ato ang kalibutan. Bisag kinsang mga abogado atong pangutan o niini walay yuta sa kawanangan. Kay panganod lang na diha. Puwang man na siya bakante, wa man na siya butang diha nga yuta o bato. Gilukat gikan sa yuta. So sa ato pataw gini siya. Kining 144,000 ka mga tao nga nagabaton sa ngalan sa kordero ug sa ngalan sa iyang amahan. Mao kini sila ang gilukat gikan sa yuta. Gilukat. Kung sa maning buot gipasabot ang gilukat, ato ning matud pa sa uban atong tinambanon ni siya. Kanang imo bang punsiras og relo og mga kulintas. Nya nakabsan kag kwarta, di ba imo nang dalhon didto sa punsyap, no? Simple kayo nga klo, dalhon nimo sa punsyap. Imong iprenda. So diha nga naprenda na ang nanag-iya sa imong kwintas relo og punsiras nga mga bulawan. Dili na ikaw ang tibuok tag-iya sa maong butang, kundi nabahi na ang pagpanag-iya sa maong butang. Pwede nga ang taga-punsyap siya ang tag-iya sa katunga. Pwede usab nga ikaw ang tag-iya sa katunga. Kay gitagaan ka man og kantidad para magamit nimo apan imong gikuratiral ang imong butang. Mao na gitawag og prenda. Kung gusto ka nga maimo gyud ang tibuok nga katungod sa imong butang, imo tong lukaton, diba? Lukaton para ikaw gyud ang tag-iya, dili na kamo duha. Napakaklaro makaigsunan tig paminaw. Giingon man din nga kining 144,000 katao gilukat gikan sa yuta. Unsa may but pasabot ani nga wa may punsyap ani. Ang but gipasabot ani nga naduhigan kini sila sa kasalanan sa katawhan dinhi sa yuta kay ni aman ni sila sa yuta. Pag-abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, ang kordero nga ipadala nga laing lawas na ang gamiton. Ang makadawat kaniya hiusahon kini siya sa tao nga gigamit sa Espiritu Santo sa kamatuoran. Organize kini siya. Pag na-organize na siya, mao kining giingon dinhi sa Pinadayag Kapitulo 5, versikulo 10 nga nag-ingon, nga gihimo na siyang usa ka gingharian. Kay ang hari ni ana kadto mang tawo nga gipuy-an gisugo sa Dios, gipuy-an sa Espiritu sa kamatuoran, nga mo'y gipadala sa Dios niining mga adlaw. Mao nga nalukat na ang ilang mga sala. Kay nabalhin man sila ug tudluan man sila unsaon paghugas sa sala, unsay ilang buhaton
diha sa ilang organisasyon. Mo kini sila ang pangitaon. Mo nga si Kristo Jesus sa iyang panahon nagisgot siya nga nag-ingon, wala ako muanhi para sa taong matarong, para sa taong makasasala, para pagabaguhon. Nawa, napakaklaro makaigsunan tig paminaw. Mo nga kining gilukat, gibawi kini sa Dios kay iya maning katawhan na dumisan lang sa hugaw o kasalanan sa katawhan sa yuta, sa tagayuta ng mga makasasala. Naapil sila, mao nga sa dihang nakadawat og nakaila, sila nga mao kining tawhana karon ang gigamit o gisugo sa Dios. Gikuha kini sila, mooning naihimo silang organisasyon, kapunungan or gidala sa bukid sa Sion. Gitagaan sila sa bag-o ngalan ni Kristong sikreto nga gisgutan sa una, ug sa bag-o ngalan sa New Jerusalem, ug sa bag-ong pangalan sa amahan ni Kristo ni ining panahon naa na kini kanila, present na kini. Mao kini ang gisgutan ni Kristo dinhi sa Juan kapitulo 8 bersikulo 24 nga nag-ingon siya, mga matay gayud kamo kay mga matay man gayud kamo sa inyong pagka makasasala, gawas kun mutuo kamo nga ako mao siya. Unsaon man pagtuo sa taon ini makaigsoon mga paresiyog pastores kung wala ka kaila kay wala ka mangita og asa siya kadtong ipadala sa amahan nga espiritu sa kamatuoran. Kini ang lisod. So gilukat gani meaning gibawi kanang imong butang nga giprenda nimo sa pawn shop, mabawi diyan na nimo kung dili nimo iuli kadtong kwarta nga gipahinungod sa imo isip prenda sa imong butang. Di kung nabawi na nimo ang imuhang butang nga giprenda, imo nang iuli tong nakahugaw sa imong butang kay ang nakahugaw adto kadtumang kwarta nga gihatag nimo. Hugaw mo ginakayo kay mag-away man mo ana og dili nimo na siya ulian sa imong kwarta. Muna'y nakahugaw, mag-away gyud mo ana. So iuli ang iyang kwarta para malukat, hinlo na og ikaw ra gyud ang tag-iya ni ana. Mao nay paglukat. Bawion. So kay kining 144,000 ka tawo gilukat gikan sa yuta, di man ni gilukat gikan sa langit. So niagyon ni siya sa yuta. O dalhon kini sa Dios sa iyang gingharian kay ang iyang gingharian mao man ang langit didto sa bukid sa Sion. Nan kun mo ingon tag ang langit naas mga panganod, kinsa may pari og pastor nga nakakitang may bukid diha sa panganod nga ang kordero ni ama nagtindog sa bukid sa Sion. Asa may bukid diha sa kapanganuran. So dili kini mao nga pagasulti sa ilang gipang-explain sa ilang mga katawhan. Napakaklaro. So kung ato usab tan-awon dinhi sa Isaias kapitulo 40 bersikulo 21 hangtod sa 22, nag-ingon ang Dios, wala ba di ay kamo magpanghibalo niini? Wala ba di ay kamo masayod niini? Ug wala ba kamo masuginli mahitungod niini? Sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan? Nga ako man ang nagatindog ibabaw sa kalingin sa kalibutan. Siya ang nagatindog, siya ang nagalingkod sa ibabaw sa kalingin sa kalibutan. Wala diha sa kapanganuran. Mga kining bukid sa Sion, napakaklaro nga ang kordero ug ang Dios naa didto. Nagpuyo. Unya kay iyang organization ang mga karnero nga iyang nakitaan sa pag-abot niya din sa kalibutan. Nga naa na siya lawas nga gisgutan niya sama sa usa ka kawatan. Nga di na mailhan sa mga Kristiyanos, si Kristo ra ilang bantayan gyapon nga Hesus nga mobalik unsaon pagbalik adto. Nga ingon si Kristo nga di na manggid siya mobalik papag-usab katong lawasa. Mo nga ang mobalik katong sa sulod nga espiritu sa kamaturan ug pag-abot dinhi mogamit og laing lawas nangahisalaag na ang nanagbantay nga walay sayon sa pag-ila sa plano sa kagahom sa Dios. Mga dinhi sa Biblia sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 29, miingon si Kristo nga nangasayop kamo kay wala kamo nakasabot sa kasulatan og sa gahom sa Dios. Sa kasulatan pa lang wala makasabot, how much more sa gahom pa sa Dios nga ang pagbalik sa Dios mag-organize og katawhan lukaton ang 144,000 nga giplanuhan niya sukad pa sa sinugdan sa kalibutan nga ibilin nga si Milihon tagaan niya iyang bag-ong sekretong pangalan dili man di ay si Jesus
ang ipadala kundili espiritu man sa kamatuoran nga magbag-o og lawas mo nga sama na siya sa usa ka kawatan. Lisod na kayong ilhon. Mga pag-abot niya dinhi, iyang bawion ang katawhan nga naa diha nga nasulod sa nagkalain-laing denominasyon or tinuuhan. Tinuuhan ra man na makigsunan tigpaminaw kay gipatuog gud ta nga naa diha ang Dios, pero mungutanan tag-asa wala may katug-an, di tinuuhan. Mo ni tinuuhan. Manta nga tinuuhan sa mga Kristiyanos, tinuuhan ra man na kay gipatuo ra man ta nga si Kristo Jesus naa diha ug mutan-aw tag-asa mga rum wala pa. O di tinuuhan lang. Binutbot nga mga pagtudlo. Ato ginang maaninaw dinhi sa atong kalibutan nga gipuy-an kay ni kaylap ang pertin daghana karong nagpatuo nga Kristohanon pero mautanag na abat si Kristo diha wala o sa man ang pagkatulo. Mo ni ang atong bantayanan kay nagsulti si Kristo kadaghan ang mayuna. So kining giingon dinhi mao kini sila ang wala mahugawi tungod sa mga babae. Mao kini ang gusto sa atong makaigsoonang pare ug mga pastor nga ila ko nung ipabalik ang katarungan nato sa atong programa sa Bible Commentary para matinag daw matud pa nila ang ilang katawhan nga ilang giinganyo nga maminaw sa programa sa Bible Commentary sumala pa sa mga pastor nga atong gikaistorya maya lang hangtod ni adto pang unang mga semana. Wala man kuno kini mahugawi may tungod sa mga babae. Unsaon ang pagkahugaw ani nga ang inyong pagsabot makaigsunan tigpaminaw nga puro magkakinilalaki nan kinsa may makahugaw nga wala may nakasagol, diba? Wala may nakasagol, mahugawan di sila, wala may nakasagol nga babae sumala sa inyong pagsabot. Mao may inyong pagsabot sa da nga puro ginalalaki, wala mahugawi sa mga babae. Unsaon pagkahugaw nga wala may nasagol? Isipon daw natog maayo, no? Kanang imuhang mga binhi nahugawan sa mga bukbukon nga mga binhi kay gisagol man imo. Kanang imong mga kalamansi, agridulce, limonsito, gisagol man imo sa kamatis, nalata ang kamatis, nahugawan ang limonsito. Pero kung sulit gyung limonsito, kung sa may makapahugaw niya. Ato kunong una-unaon makigsunan tigpaminaw, mao may inyong pagsabot ni ini nga puro gyud ni mga lalaki kay unsa may makahugaw niya nga may sagol. Sumatod pa sa uban, puro kuno kinilalaki, tuwa kuno sa langit. Daghan matag atong kaigsoon gipangutana mga leader sa nagkalain-laing denominasyon. Nakita na ba nimo ning 144,000? Matod pa nila, wala pa pastor. O wala pa kuno. Nagyunsa man nimo pagsiguro nga puro ni siya lalaki nga umdi kakakita. Sumo kini ang mga katarungan. No? Kinigong giingon nga wala mahugawi. Kung ato ning analisahon, gikinahanglan maguni ni ang kaalam nga may salabutan. Gikinahanglan gyud. Kung atong basahon din sa Biblia, sa Pinadayag Kapitulo 17, versikulo 9, nag-ingon si Kristo sa pagsulti sa unang mga adlaw sa pagpakigsulti pa kang Juan Apostol didto sa isla sa Patmos ni adtong mga katuigan. Nag-ingon siya nga kining maong kasulatan sa labtunon o gikinahanglan ni ini ang kaalam nga may salabutan. Ato kining gibalik-balik sa atong mga programa nga nang labay, no? Unsa man ning kaalam? Ang kaalam mahibalo sa pagtan-aw ug mahibalo sa pagbasa ug mahibalo sa pag-ila. Apan kung dili siya makatugkad, wala siya makasabot, unsaon man niya sa pagtudlo sa unod sa kahulugan sa buot gipasabot. Dili siya makapasabot kay naan niya ang kaalam, wala man niya ang salabutan. Mo kini ang atong gipasabot sa atong makaigsoonang nag-request ni ining mga tapiko. Wala mahugawi tungod sa mga babae. Kining pagkasultihan nga wala mahugawi tungod sa mga babae, napaka-insulto naman makaigsunan tigpaminaw ngadto sa atong kababaihan. Nagpasabot nga wala mahugawi ngadto sa mga babae, hugaw gyud ay kaayo makaigsunan tigpaminaw kining babae. Nganong ang mga lalaki, mga sawa man gyud sa mga babae nga hugaw man din na sila. No. Naminaw mo gyud ang atong amigo mga pastor ani nga nakiistorya nato atong nang labay nga adlaw. Hugaw man kaha ang babae, ngano ang mga lalaki magukod-gukod magsugton og hantod makaasawa sa babae. Unsa may bot pasabot na ini? Ang hugaw ni ini kining sala. Kung sala man ang pakig lambigit og babae, nganong gibuhat man kini sa Dios.
kining lalaki ug babae. Unya mao kuno kini ang mga putli kay wala mahugawi. Unya kun wala pa kini mahugawi, nganong gilukat man kini sila gikan sa katawhan kun wala pa madumisan sa sala. Mo kini ang gusto gid atong amigong pastor ba nga makamaog gid kuno siya niini mag-explain. Buot pasabot nga mura pud dinig nangahoy lang ni nga atong amigong pastor ani. Oh. So klaro kayo makigsuonan tigpaminaw. Oh. Wala mahugawi tungod sa mga babae. Diretsong pagkasulti nga ang babae hugaw di ay. Unya kay kung hugaw man ni, mo may hinungdan nga magkasala ang lalaki tungod sa babae kay hugaw man. Nganong gibuhat man ni sa Dios. Kaya dili nato ni mabasol kung ingon ani makigsuonan tigpaminaw, no? So atong basolon ang Dios nganong imo man gibuhat nga hugaw man dinhi. Oh, putli man nila wala mahugawi. Ug wala pa ni sila'y hugaw ug wala pa'y sala. Nganong gilukat man ni sila gikan sa katawhan sa yuta. Kung kining 144,000 mga espiritu pa ni sila. Nganong giingon man nga tuwa sila sa bukid sa Sion. Nga ang espiritu tuwa man na sa langit, wala man na sa yuta. Kung atong subaybayan ang sugilanon. Kung kining 144,000 mauman ang nagsunod-sunod sa kordero, nan kon mao pa kini ang mga parisiyog, mga pastor nato nga mga kaparentihan dugong Pilipino kaigsuonan. Mangutana ta asa man si Kristo ang kordero? Moingon tuwa pa sa langit. Nganong ni amampud sila sa yuta nga matud pa dinhi, mao kining mga tawhana ang nagsunod-sunod sa kordero bisan asa siya mulakaw. Nan nganong wala man di sa ila. So nagpasabot nga dili sila. Napakasakit kini makaigsuonan tigpaminaw. Pero unsaon taman kini nga matud pa ni Kristo, what have been written, that shall be done. Kung naay gisulat din sa Biblia nga si Kristo nagsulti, kining mga tawhana, kining 144,000, mao kini ang nagsunod-sunod sa kordero bisan asa siya mulakaw. Nan ang kordero karon tuan naman sa bukid sa Sion, ngano kaha ang atong makaigsuonan, wala man lagi makaabot sa bukid sa Sion, kining nagpasalig nga sila alagad kuno ni Kristo. Wala man lagi sila kadumdum. Dili sila ang gisgutan. Napakasakit kini, pero unsaon taman mao kining tinuod, ato dining likayan. Matud pa ni Kristo din sa Biblia nga mianhi siya sa kalibutan, dili sa pagbungkag sa kasuguan, kung dili sa pagtuman niini hangtod ang tanan matuman bisag tuldok walay pagasayloan. Ato man ang mabasa din sa Biblia sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17. Napakaliwanag. Kining 144,000 tuan ni siya sa langit matud pa sa atong kaigsuonan. Mga leader sa denominasyon, mga pare, mga pastor, mao man ang ato ang kaigsuonan. Kung tuwa kini sa langit, nga naman nga niya man siya sa bukid sa Sion nagpuyo. Asa madadapit ang langit? Kung kining 144,000 puro pa ni espirituhanon kay tuwa man sa langit sumala sa atong makaigsuonan nga mga leader sa denominasyon. Nganong gilukat man kini gikan sa yuta? Ug nganong dili man espiritu ang gipangalan dinhi? 144,000 ka mga tao nga gilukat gikan sa yuta. Sa ato pa nakasala ni sila dinhi sa kalibutan mo nga gianhian sa kordero nga nagkatawan tao nga lisod ng ilhon ug sa nadawat nila nga mao kini ang gipadala sa amahan. Giorganize sila gihimong usa ka gingharian ug gidala sa puloy-anan sa Dios didto sa bukid sa Sion. So diretsong pagkasulti, ang bukid di ay sa Sion. Mao di ay ang gingharian sa Dios ug langit nga iyang pinuy-anan kun atong nasabtan ang kasulatan. Napakaliwanag. Ngano man makaigsuonan tigpaminaw. Tungod kay dinhi sa Salmo Kapitulo 132 versikulo 13 hangtod sa 14. Nag-ingon ang Dios nga si Hiyuba nga pangalan ang iyang gigamit sa unang mga adlaw. Nag-ingon siya. Gipili ko kining bukid sa Sion kay anhi ako magpuyo ug ako kining puloy-anan gikan pa sa pagbuhat sa kalibutan. Dinhi ako magpuyo hangtod sa walay kahangturan, ang bukid sa Sion. So kumao man kini ang pagkasulti sa Dios, mao kini ang langit. Kaya dalhon didto ang 144,000 katao nga nakasala sa kalibutan
nga nabawi o gilukat sa kordero. Gibawi o gilukat sa kordero dalhon sa bukid sa Sion. Wala di ay kini sa langit sa kawanangan. Napakaliwanag makaigsunan tigpaminaw. Kaya wala may bukid diya sa langit. Ug sumala dinhi sa Isaias kapitulo 40 bersikulo 21 hangtod sa 22. Nag-ingon ang Dios, wala ba di ay kamo mahibalo? Wala ba di ay kamo masultihin niini nga ako man ang nagalingkod ibabaw sa kalingin sa kalibutan sukad pa sa pagbuhat niini. Nya wa man siya magyong naglingkod sa kawanangan ug gatungtong anong panganod. Muna giingon ni Kristo nga nangasayop kamo kay wala kamo nakasabot sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw, napakaliwanag. So kung puro man kini lalaki mga kaigsunang tigpaminaw, kining 144,000 katao, kung puro man kini lalaki, nag-ingon man ang Dios, inigabot sa katapusang adlaw sa kalibutan, sa katapusang kapungot sa Dios. Iyang silutan ang kalibutan o gubaon sa 7 kakatalagman nga iyang giandam niini. Apan magbilin lang siya og gamay nga similyahon para sa sunod henerasyon. Sama na lang sa tuod sa kahong insina o terebinto kung kini pagaputlon. Nga kung atong mabasa ni Biblia or basahon, mabasa sa Isaias kapitulo 6 bersikulo 13. Nga aduna gyud gamay nga mabilin. Aduna gyud gamay nga mabilin. Nya mo ingon sila nga walay mabilin kay hudon jud patay. So nag-ingon man ang Dios nga ang hunahuna sa tao dili parehas sa hunahuna sa Dios. Ang hunahuna sa Dios nga naa gyud ibilin. Nganong mahisama man sa tuod sa kahoy insina og terebinto kung kini pagaputlon adunay tuod nga mahabilin. Tungod kay ang tao sa kalibutan out of 7 or 8 billion siguro sa kasalukuyan. Unya ang ibilin 144,000 lamang ang ibilin. Di mo rarag tuod sa kahoy gamay ra kaayo nga parte sa kahoy ang mahabilin nga buhi tuwa sa bukid sa Sion. So napakaklaro kini makaigsunan tigpaminaw. Unya kun ato sab ning ingnon nga wala sila mahugawi. Nganong gilukat man gikan sa kalibutan nga makasasala. Nagpasabot nga nakasala gyud ni sila kay gilukat man o gibawi diha sa kalibutang makasasala o gidala sa bukid sa Sion para dili na sila makasala para mahimo silang putli nga qualified nga similyahon sa sunod henerasyon. Og kung puro pud kini mga lalaki makaigsunan tigpaminaw, ato maning maninaw. Kung puro pud kini mga lalaki, ato gyung tugutan kanang hunahuna sa tao sa atong makaigsunan. Kung puro sad kini mga lalaki, musugot ka ikaw. Igagaw na kong pare. Kumpare na kong pastor. Musugot ka. Nga ikaw ray luason kung ikaw manggaling. Ang imong asawa dili iapil. Musugot ka nga ang imong mga anak babae sunogon sa impyerno apil imong asawa. Kay sumala sa pagsabot sa atong makigsunan niini, puro man kini mga lalaki. O kung maugid kini ang hunahuna sa atong makaigsunan nga puro lalaki. Nag-ingon man ang Dios dinhi sa Biblia sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 8 nga ang inyong mga hunahuna nga tao dili parehas sa akong hunahuna sa Dios. Nan kay ang Dios nagplano man nga magbilin og tao nga similyahon. Ato ko nung pangutano atong makaigsunan. Magsimilya gani kag manok, puro di na laki. Magsimilya kag baboy, laki ra di ayon sa pagpanganak anang laki. Buot gipasabot kay magbilin man og similyahon, gikinahanglan ni ene ang kaalam nga may salabutan. Kinsa may nagsimilya og puro ra laki? Kinsa po nagsimilya og puro ra bae? Nga similyahon man ang ibilin. Nagpasabot nga ang atong makaigsunan di ay wala makasabot sa kasulatan nga gibiling basihanan sa panghitabo kung duol na tapuson sa Dios ang kalibutan. So mga ang atong makaigsunang mga pastor o mga pari nangulit gyud sa atong ibalik kuno kini nga mga katarungan. Ibalik para ila kuno masabdan.
Pero ganong dili na malang gyud nila kuno basahon din sa Biblia. Dili lang sila maka-explain tungod kay ang espiritu sa kamatuoran wala manggod sa ila moabot mo nga dili sila maka-explain. Iuna nila ang simple kayo. Pareha gud ni Pablo. Si Pablo sa unang panahon usa siya ka Pariseo, usa ka pari. Sa si Jesus pa ang gisugo sa Dios nagmantala og nanudlo ngadto sa mga sinagoga o simbahan ug sa templo sa Dios. Ilang gipapatay ang mituo ngadto kaniya gipalutos gibagukod. Sa kaulahian si Pablo mibilib na ka Kristo gahuman na napatay. Ulahi na ang tanan. Matod pa sa Latin, consumatum est pas omnisum, amitaxerex est pas udja is mausi ad cores pater. Dili na masabdan makiksunan tig paminaw. Nga naman, maumang kanagisgutan ni sa Biblia nga ang katawan na Dios magasulti o bagong sinultihan nga walay nakasabot gawas kanila lamang. 144,000. So kaya ka na nato nga hubaron o i-explain itudlo dinhi sa ato ang organisasyon pagkakaroon tungod kay ang kordero sa Dios ug ang Dios niya man ining mga taknaa. Mga kining organisasyon karon gihimo niyang gingharian gidala sa bukid sa Sion. Diba? Kung puro man kini lalaki, kinsa may nagsimilya og puro laki. Una-unaon na nato. Walay kinsang abogado ni ini makaigsunan tig paminaw nga makapabarag ni ini nga katarungan. Bisag unsapan di kampanilyang abogado ni ini, maisip niya nga wa may nagsimilya to og puro laki niya nga ingon man ang atong kaigsunong pari pastor nga puro gyud kini lalaki. Unya wala gyud kuno nahugawan tungod sa mga babae. Hugaw gyud ay ang babae. Yang ganong naningkamot mo gining mga laki nga makaangkon og babae nga hugaw mi na. Diba? Makaigsunan tig paminaw. Napakaklaro makaigsunan tig paminaw. Kini nag-ingon man nga adunay mga maputli o kasing-kasing. Ang putli matod sa Latin nga sinultihan sa Dios. Gitawag na siya og berhin. Putli, berhin. Unsaon man pagka-berhin ini nga lalaki man Kinsa may di kampanilyang abogado nga makadungog og berhin nga lalaki. Berhin gani babae na. Oh, Berhin Maria. Nabay di ay Berhin Josep, Berhin Joseph, Berhin Jesus. Wala man, babae gyud ang berhin. Unya karon. Kay putli man ni siya, berhin ni siya. Usa man pagka-berhin nga puro man ni lalaki. May sinultihan ang Dios nga wala masabti sa tao dinhi sa kalibutan. Mao bitaw nang giingon sa Dios ni sa Biblia, ang karunungan sa tao sa kalibutan, ang kaalaman sa tao, kabuangan lamang sa Dios. Ngano man, ug ang Dios gud ang musulti, basta lalaki ka nga wa kay sala, berhen gyapon na sa ilang sinultihan sa tagalangit. Berhen gyapon na, wa lang na matugkad sa atong mga leader sa denominasyon, sa mga pare o mga pastor nato nga makigsuonan, wala lang na matugkad. Ngano man, may sinultihan ang Dios may tungod aning 144,000. Unsay sinultihan sa Dios ingon ini? 100 milya quadraginta 4 milya beriyene. Iyon ang pagkasulti sa Dios. Wala lang na isulat din sa Biblia nga naman. Wa gani sila kasabot sa Binisaya, Tagalog ug in English unsa nagsagulan pag Latin. Mga daghang gibaklas sa mga kasulatan sa pag-compile na ni Saint Jerome ni adtong mga adlaw. Mao nga nabutyag diya sa dabin sikod nga mga sekret. Nasuko sila ang mga nagalandig sa kasulatan kay gipanamastamasan o gitampalasan daw ang kadungganan ni Jesus. Mao magina. Sama aning atong gilito karon. 100 milya quadraginta 4 milya beriyene. Unsa may but pasabot ani? 144,000 ka mga birhen. Kay wala man ka ni siya nahugawan sa mga babae kining mga lalakiha. Pero unsa may wala mahugawi nga gilukat gikan sa yuta. Ingon sila kining 144,000 daw nga puro lalaki. Tuwa kuno kini sa langit. Asa mga langita ang ilang buot gipasabot ni ini. Tuwa daw sa kawanangan sa kapanganuran. Unya kay kauban man ni sa kordero. Wala man sa kapanganuran. Tuwa man sa bukid sa Sion. Asa man dapit ang langit. Kung maghisgot sabta makigsunan tig paminaw og langit. Ang langit po'y anan sa mga espirituhanon. Ang yuta po'y anan sa nilalang sa Dios nga tawhanon o tao.
Kung mahimulag ang espiritu sa lawas sa tao, mamatay man ang tao. Mamatay ang tao kung ang espiritu mahimulag sa tao. Kung biyaan sa espiritu ang tao, mamatay man ang tao. Asa man dapit ang langit, nga ang espiritu nagpuyo man sa langit. Mao kini mga kaigsunang tigpaminaw ang nakapabungkag sa kamada sa atong makaigsunan. Mao nga sa ilang pag-request sa ato nga ipabalik kuno ang mga katarungan sa atong tulumanong programang Bible Commentary. May tungod sa tapiko nga 144,000 nga ibilin sa Dios nga similyahon. Ipabalik daw. So ato kining gibalik. Apan ngano pa man nga ipabalik pa man sa atong makaigsunan nga nahalubilo maginaton sila personal nganong ipabalik pa man. Bot basabot nga nagsubaybay di kini sila sa pagpaminaw. Nganong ipabalik pa man. Nga kining atong gibasa nga Biblia naaman ni sila ha. Nganong di man sila ani kamao ug dili man po sila makasabot. Usa ka katarungan ra sa Dios nga ang kaalam ug karunungan ug ang pagpanabot kaninyo gihatag kanila wala kini itugot nga makamaog makasabot. Napakasimpol makaigsunan tigpaminaw. So wala gyud ni sa langit ang 144,000 ni ani siya sayota. Ug dili ni siya kay wala nahugawan nakasala gyud kini sila. Mao nga gilukat kini sa kordero gidala sa bukid sa Sion. Ug kining bukid sa Sion wala kini sa kapanganuran sa kawanangan. Niya kini sayota kay ang kawanangan or langit ang bansag sa uban. Wala man ay bukid diha. Ug wa po'y tao diha. Kaya ang tao ni aman sayota. Napakaklaro. Nan kung kini puro pud lalaki, kinsa man po'y magsimilya og puro laki. Abogadong di kampanilya, tanungin mo, pwede bang moturok ang laki? Nabitoy kapayas diya nga di mamunga mo ingon man dayon ng uban. Kanang kapayasa putla na kay laki na ang kapayas sige rag pamulak wala gid mamunga. Di ba? Dili pwede magsimilyag laki. Laki gid og bae. Mao bitaw nga dinhi sa Biblia. Nag-ingon dinhi sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 hangtod sa 27. Niingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway og gibuhat sa Dios ang tao sama gayud sa iyang kaugalingong dagway og gibuhat niya sila lalaki og babae. Tanawa makiigsunan. Gibuhat sa Dios lalaki ug babae. Wala pa si Adan gibuhat, may tao na nga gibuhat ang Dios lalaki ug babae. Napakaliwanag. Unya kay iya man gibuhat ang lalaki ug babae. Kung magluwas pod usab siya, lalaki pod ug babae. Pero ang pagkasulat dinhi sa Biblia, sa Revelation, sa katapusang libro sa Biblia, gidesignate lang dinhi nga puro lalaki. Ngano man? Kay niadto kung pag-compile ni ini nga gikan sa scroll pa ni nga kasulatan, gi-compile og book o bahin or Bible. Gidesignate ba nila nga ang mga pari kuno dili pwedeng mga sawa kay mahugawan sa babae. Kaya ang atong mga pari kaniadto walay mga asawa na nga upaw na lang, nga tigulang na lang hangtod na nga matay. Wa katilaw unsay babae. Kay mao may ilang nasabdan nga puro gyud kuno lalaki. Sila kini ang gisgutan kaniadto. Pero atika karon mga pare, tagduha pa asawa. Diba dili gina malalis mo sugot man ang kalibutan og dili maog gina siya ang tinuod. Musugot man og dili. Maog gina siya ang tinuod. Ngano man nakita man nila nga perti nilang inantos na nga upaw na lang nga matay, wa man gihapon sila maluwas. Nga puro man unta lalaki ang luwason. Kaya nag-ingon man ang Dios nga nangasayop kamo. Wala kamo nakasabot sa kasulatan og sa gahom sa Dios. Kinsa may magsimilyag puro laki. Nya kanang imong asawa karon musugot ka nga daoban as impierno, ikaw ray luwason kay ikaw laki. Kanang imong anak sunugon sa impierno kay babae man na, ikaw ray luwason nga amahan kay laki man ka. Muna giingon ni Kristo gikinahanglan niini ang kaalam nga may salabutan. Napakaliwanag. Mga ang mga pari kaniadto dili gyud mga sawa. Kay mao may ilang pagsabot nga puro ni lalaki. Karon kay magsimilya ang Dios babae maglalaki, kay iya ganing gibuhat sa sinugdanan ang tao lalaki ug babae. Wala pa si Adan.
Ato maning maistorya gyud makaigsunan tigpaminaw dinhi sa atong Bible commentary nga tulumanon. Moingon ang uban nga ang sinugdanan kuno sa katawhan sa tibuok nga kalibutan, si Adan kuno og si Eva. Akong mga amigong pare og pastor, walay laing katarungan mao ra gyud na. Si Adan kuno og si Eva. Kung tinuod pa si Adan og si Eva, ang sinugdanan sa tao sa tibuok nga kalibutan, nanganak sila ni Cain ug nanganak ni Abel. Si Cain mag-uuma, si Abel magbalantay sa karnero. Ang ilang kinaiyahan kung mag-harvest o mag-ihaw karnero, unahon usa sa paghalad ang Dios pahinungod. Usa pa, sila mukaon og magpahimulo sa ilang trabaho o mga abot. Apa nakita man ni Cain nga wala gyud ilhanan nga nanalangin ang Dios niya. Og nakita niya ngadto kang Abel. Iyang gilansisan si Abel nga dalhon sa uma aron didto de buhaton ang pagpatay. Sa diha nang napatay si Abel, napatay na ni Cain. Niuli siya sa iyang balay og nagmahay nga nakasala siya sa amahan ug sa Dios. Mo nga kinahanglan siyang mulayas kung kinsa ang tao nga makakita kanya, hinaot unta nga pagapatyon siya. Miingon ang Dios, dili ka na mahitabo kay ang tao magapatay kanimo, magadubli ang silot. Nagpasabot nga may tao na di ay ngalain gawas pa ni Adan og ni Eva. Napakaliwanag. Nga naman makiigsunan tigpaminaw. Paglayas ni Cain, pagbalik niya, nagdala mag-asawa. Kinsa may gipangasawa kung si Adan lag si Eva ang sinugdanan. Nga si Eva ra may babae adtong panahon na. Si Adan, si Cain ug si Abel puro man lalaki, unya sila pa ang nagsugod sa kalibutan. Kinsa may iyang gipangasawa nga sila may sinugdanan. Mo ni makaigsunan tigpaminaw nga dili gid ni makuha. Nay bisan si kinsa ang mag-explain og maghatod og kahayag niini. Di makaya. Sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod sa 27. Wala pa si Adan giumol sa Dios gikan sa abog or gibuhat sa Dios, wala pa. Aduna na tao nga gihimo ang Dios, lalaki og babae. Mosugot man ang kalibutan og dili, mao gini permission o format sa kasulatan nga gisulti sa Dios nga atong gisundan. Napakaklaro. Og kung si Adan mangkahaog si Eva ang sinugdanan sa tibuok kalibutan, nganong naamay mga itom nga ang history ni Adan o ni Eva kayumanggi man sila. Unsa man ni kayumanggi? Pinoy nga sinultihan. Unsa man na sa English, sa international, brown race. Sa Tagalog kayumanggi. Dili itom, dili pudputi. Nganong naamay mga negro pagod kayong pagkasugba. Diin man na sila muliwat nga brown race man si Adan o si Eva. Buot gipasabot nga dili lang si Adan o si Eva ang gibuhat sa Dios nga sinugdanan. Na may mga Spanish puti ug mga Amerikano. Na po mga kungking din sa Pilipinas. Di man nagikan. Kung kaliwat na ni Adan, nganong na itom man na sila. Nga dili man itom si Adan o si Eva. Makaigsunan ako mga pastor o mga pare. Dili na nato taguan kung kita nasayod. Dili nato masukan ang taong nagtug-an sa tinuod. Di nato siya pwedeng masilagan o mahukman sa atong kahibalong mubo lamang sa kalibutan. Matod pa sa ubang mga termino, don't judge a book by his cover. Dili nato mahukman ang tao sa iyang ipanulting nadungog og diha sa iyang pamarog. Kung dili susihon ang ilawom kung unsa diay ang nahitabo niini. Mao ngadto kang Hesus kaniadto. Sumo kini atong programa atong gilantad kini nga kining 144,000 nga gikalibugan sa atong makaigsuunang paresiyo mga pastor. Tungod sa atong programa, nga tuak kuno kini sa langit, wala kini sa langit. Kay tao man o kining 144,000 dili ni puro lalaki. Dili ni puro lalaki. Nahimo kini tungod kay ang atong mga paresiyo kaniadto gibawalan man sa pagpangasawa kay lagi mahugawan sa babae. Unya ang luwason ra ba puro ra ba lalaki kay himuong similyahon sa Dios sa sunod henerasyon human sa iyang hukom niining kalibutana sa 7 ka katalagman. Ang pangutana nato dinhi, kinsa manggoy nagsimilyag puro laki? Wa gyud nagsimilyag puro laki. Muna gikinhanglan niini ang kaalam nga may sa labutan. Ang magtudlo niini sa tibuok kamatuoran, ang espiritu sa kamatuoran
nga moabot din sa atong kalibutan. Nga mao'y magagiya didto sa bukid sa Sion. Kay ang bukid sa Sion may tulo ka haliging bato nga dili maguba sa linog ni ining hapit na may tabo ang kusog nga katalagmang pangtapos. 22 intensity musugot ang kalibutan og dili mao gid na siya mahitabo. Kaya kamo karong nakadungog sa atong tingog sa kahanginan. Pinaagi sa inyong igsong Judyak Diayeje dinhi sa atong sa katak ng tulumanon. Ipanugilon ninyo kining inyong nadungog nga dili diay tinuod nga puro lalaki. Kay similyahon man kaha ang ibilin nganong puro man laki kinsa may nagsimilyag puro laki. So napakaliwanag makigsuon ang tigpaminaw og wala pod ni didto sa langit sa kawanangan sa kapanganuran tuas sa bukid sa Sion. Ato naman ning gisgutan nga ang Dios wala sa kapanganuran sa kawanangan tuas sa bukid sa Sion naglingkod. Iya gining gi-describe sa pagsulti. Nga matod pa niya, wala ba di ay kamo masayod masultihi magpanghibalo niini? Nga sukad sa pagbuhat sa kalibutan, ako nagalingkod man ibabaw sa kalingin sa kalibutan, wa man sa kapanganuran. Na unsaon na sa mga tao nga di makasabutin. Mo man giingon din sa Biblia nga bulahan kadtong naminaw. Kay ang tao kung makadungog ani atong programa makapangutana mag tama no tinuod man gyud nganong ingon ani man ang pagtudlo sa atong mga leader nga puro gini lalaki unya similyahon ko na ibilin nga similyahon usa may similyahon itanom sa sunod henerasyon human pag-harvest pagkaingin pagdaob sa imong uma itanom ka na siya nan unsa man pag pamunga ni anak nga laki man sugi kinahanglan ang kaalam nga may salabutan. Unya kining kaalam nga may salabutan, dili bisan si kinsa nga tao o pari o pastor o magtudlo ni makigsuon ng tigpaminaw. Ato ginigilantad kay ila man ning request ning atong programa. Request man ni nila. Dili kundi usa lamang ka tao pag abot niya sa kalibutan ang iyang mga buhat kasuklam-suklam sa mga dili makadawat sa iyang gipangbuhat. Igon ni mga sumala pa ni Kristo din sa Biblia. Kung wala pa kuno siya makaanhi o wala pa makasulti sa mga sinultihan nga mao'y tinuod, dili unta sila makasala. Di dinhi man makasala ang katawhan. Sama aning nadungog karon sa kahanginan. Dinhi makasala ang katawhan. Gisulti nato ang tinuod pero masuko man ni sila. Nga naman nakapabungkag man ni sa kamada sa ilang kaalamang gitudlo diha sa denominasyong ilang gitudluan o gibarugan. Mga kita din sa itong programa, atong gipanghinaot nga bulahan kadtong naminaw o daghan kayo ang mga teksto nga ato ang gilantad bilang dokumento sa atong gisulti. Ato silang gipasalamatan, bulahan ang nagabasa o kadtong nagsusi. Naamin sa Biblia, bulahan ang nagsusi, nagsubaybay sa ato sa mga pagpatingog sa kamatuoran sa tingog sa trompeta. Kay matod pa ni Kristo, kung patingugon na gani ang katapusang trompeta, ang tanan tinago sa Dios ibutyag na ibulgar o ibunyag. Nakasulat na sa Biblia. Mao nga kung ato kining hinumduman, akong mga igsuon nga pastor nganing adto sa balay ni adtong unang semana, ato kining ipasabot sila ngayon ini. Inyo og ila kining request ang katarungan kung unsa kuno katinuod. Sa akong pagsabot ani akong mga amigo nga langita gid sila kamatuoran. Kay matud pa nila ang ila kunong lolo, mausab ang ilang gisunod. Pastor ilang lolo, pastor pud sila. So wala makahatag sa tinuod nga kahayag nga katarungan unsa man gyud ang tinuod ug asa man sila padulong ug unsa may buhaton. So mo kini karon, nga kun ato kining masubaybayan sa Biblia, napakaklaro o napakatinaw, napakasulid ang mga katarungan, documented sa Biblia, musugot man og dili. Sayo ka ang kalibutan karon sa relihiyon nga Kristiyanos, 28,380 ka denominasyon nga rehistrado diha sa panggobyerno sa yuta. Pero atong mamatikdan wala maginagtudlo ni ani sa inyong nadungog pagkakaroon og nagiskot parte ane kay matud pa nila mahadlok kuno sila sa pagsulti sa sunod din is katapusang libro nga mao ang Revelasyon. Anong dili sila madlok
nga wala mas lagi tugutan nga sila ang makahibalo og makasabot ni hini. Apan kay wala naman kita igwang oras, no? Nindot pauntang pagpadayon ngadto sa unahan, apan gikapos kita sa oras. Kini ang inyong igsoong Judjak Diayejim mo ingon nga daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa katak ng tulumanon. At ang ilang atong programa hangtod sa sunod higayon sa samang oras ug samang istasyon. Maayong adlaw. Tagal na ang panahon sa bansang Pinas. Mga bata ang Pinoy, di pansin napapabayaan lang. Sabi ni Lolo C, silang pag-asa ng bayan. Bata ang Pinoy, mapalad ka. Bata ang Pinoy, sa iyo ang pag-asa. Oh, ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy. Dumating na ang panahon, sinabi ni Lolo C, mga bata ang Pinoy, pansin ng buong mundo. Sikat ka talaga, Batang Pinoy. Asan ka, Batang Pinoy? Saan man sa mundo may Batang Pinoy? Oh, ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy. Nadungog ninyo ang atong programa Bible Commentary.
Programang gituyo pagbugna aron mabati ug masayran ang mayong balita sa Dios mahitungod sa mga langit nun ug yutan-ong pagdumala. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397-512, cell number 092087-11132 ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Pro ug dili ka ha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Proc 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program giatod kaninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Hangtod sa sunod at ang ikanunay ang atong tulumanon Bible Commentary. Bible Commentary. When an angel's come across the world.